Hello, so maayong hapon sa tanano, sa mga viewers nato diha. Tagsa-tagsa kaninyo maayong adlaw. So before ko mo kanta, ipailala na ko akong amigo, suod nga amigo, usa ka magtutudlo, usa ka teacher. Sir, unsa kitay pangalan nimo, sir? Ako dahil si Kuan, si Eljan Baldapan, taga Malalag. Hilig po ni siya kanta-kanta. So human ako kanta ni ron nga parody. Mang shout out me. No? Pero lahi nga video na. Pero hapit na kita mo kanta. Mo kanta ko og by Bee Gees to Love Somebody. Okay, Dara. Sa balay, manglabag manghalay, siya'y daddy, siya'y mami, kugihang pagkalaki, walay bisyo, walay bisyo. By the way, guol iyang kaagi, sa kaminyoon na bitin, nabyudo ng buing, gasigi og tabyog, iyang gitabyog. Ang baby, byudong away uyab, siya byudong away uyab. Hadlok sa bayi, hadlok sa bayi, di ka I love you. Sa iyang brain, di na siya mo try again, talibog lang daw sa mahain. Kung may hubag nga magbaklahay, magpaka-blind, siyang daw blind. Unsaon man kay ni agig tagam, di pa daw siya magminyo. Unya na daw kun moda ko, ang iyang gitabyog, iyang gitabyog. Unsa man ang baby, byudong away uyab, siya byudong away uyab. Hadlok sa bayi, hadlok sa bayi, di ka I love you. Pastilana, no? Byudong away uyab, manok bay. Byudong away uyab, siya byudong away uyab. Hadlok sa bayi, hadlok sa bayi, di ka I love you. Hala, mga byudo diya, ya walay uyab. Byudong away uyab, siya byudong away uyab. Hadlok sa bayi, hadlok sa bayi, di ka I love you. No? Di na ko mukanta, no? Kay nakapartida na ba kay nakaugong ko candy. Mo to, parody version ako, no? Bisaya version from Bee Gees atong giparody. No, man ani nga video, basin sunod ani nga video, naay mga video nako nga shout out. Basing ma-appeal mo. So, mag-comment mo, no, para ma-appeal mo sa mga shout out nato. Ug mao na daghang salamat. Ug bye-bye, God bless.